Hi, good morning, good morning. Sa Pinas, good morning. Ayong gabi, Teresa sa Sabi. Hi, hello. Napot ko magsamang-samang mapod ko dire sa inyo. Nandito ko guys, kaya bisita. Bisita ang mga camera niya. So, kay taas man siya kayo guys. Kagkatun na ko siya guys. Kaya parang mabot na ako akong hibon na. Kaya kuan man. Kulang man ko pang-hide. Kulang ko pang-hide. Kagkat guys. Papil sa mga putot guys. Papil sa mga putot guys. Nagitlat ba nagising pa yun akong pajama? Ay kayo. Dili ka kabalo mo kat guys. Kailangan ng Saudi. Okay. Mag-abroad ka. Kailangan na katanan. Pwede ka mag-clamor. Pwede ka mag-electricity. Okay, kung guys, dili ka isara. Kargador. Kumandiri guys. Kargador pa ko. Keep it guys, keep it lang itong short. Ako na siyang sa amin guys. Ako ang ko na mag-tissue mo. Sa amin man na siya guys. Nakapag na siya nga sa amin. Nakapag na siya nga sa amin guys. Okay. Napakunawa ng service. Buong sir, kailang bisita, mabot ilang bisita, o. Mabot ilang bisita, o. Alas 9 na nata, alas 10. Bye! Bye-bye! Samtang nagpabukal ko sa akong kape, guys. Kurog-kurog na akong control, guys. Ako maibit na ito akong cellphone. Bye, mag-video na ako, guys. Ako rin mag-udisa. Muna pinsala sa Ramadan na guys. Hugason na ako guys. Nangawas na. Ito pa dito ito. Nangawas na guys. Mahugas ako. Santay nagpabukal pa ko sa kwa. Diyan eh. Nagpabukal ko sa kong kape. Nga. Dalang sa kwa guys. Mahugas ako sa kwa ko. Mga palot yung mga kamot ginug kasi guys tinug lang mga palot ginug hirap kaya hanapin ang 18K o 19K dito sa trabaho. Iangit ka sa trabaho na ikan. Magbisita pa dito akong amron guys. Manigarilyo po na sila. So, saan tanong mas yung plato guys? Nakatakang po yung bininit para arabic coffee. Matan ako guys lang na kayo. 2 weeks pa lang. Napay 2 weeks ta. Kayod ta. Napay 2 weeks. Ngay last night. Ito na bye. Karisot ang Ramadan guys. Tandog na akong cellphone guys. Ambak na. Sa gawas, asbaan sa naka akong kape. Bye-bye kape. Wala
ko dili pahumot. Dali mo mo paste. Buti na pa ko kuan. Before ko. Ito na. Okay. Sabi ko siya, manas sa tubig. Ito ako mangkod ng trabaho. Okay, siyempre wala na trabaho. Ano naman siya. Ano pa man ko nakaprepare mga kape ba? Magsisya pa na siya. Niya mag-video ko niya nagsisya. Kaya sa ako guys. Yung mga ako po guys. Kaya ang last na bisita dili ang mga laki. Kagi. Ngarag ta kagi. O kan pa ngaling-ngali. Okay lang mga sa amin diri guys. Nagkupas ako. Na sila diri guys. Tinaw kay mga sa amin bro. Mga itong kay batasan ng sahay. Murot na inyo ang pahumot. Wala na may pahumot. Pagpalit na mo. Daman ako ito isang tapos taas akong kwarto akong gamit kay inig-trap ba kuhan kay ito kay dami pa guys babay na guys lundan ako Arabic coffee guys ako isang lundan para malingkod ko mga lundan sana ko guys isang lundan o kape na ilang butang ta kay pinag ko Mangapin ako guys, kinara akong pan. Kuya kayo akong pan guys. Kaya. Mapinatan nyo guys. Nara akong pan guys. Kung nagkimbit-kimbit on. Huwag na to dito kapag makita. May pan guys. May pan diri sa Saudi guys. Katong gitamak-tamakan ko na nasa TikTok guys. Ano guys? Mutra man, di man humutog sapit. Pangapit ka na, wag. Nagsakit man uko, basta ka nagpakapangapit. Kung apad di ba pakaliparan, basta ka nagpakapangapit. Dapat di ka pida di atas. Ngapit man kung kaan, gaya agad, ganti kapi. Kasi dagay baso ko. Kana magdanaan gamit naman. Daro man si baso na gamit-gamitin ko, tanaputi ko. Nausay kaya ito. Gamit ko man nagkadako na di atas pagkabutan ko siya. Kunat-kunat man sinakanan. Munang ganahan ko niya mo kuha nagkapit kayo. Tinatinat. Pero mo ba yung gamot lang guys oy. Kung tinood ba na nasa video nga. Kung gitamak-tamakan siya ba. Tamak-tamakan, gilingkuran lang. Hindi po ito ganahan mo ka nalalang mga patay guys. Ito ka na magkano nalang patayan. Patayan. Kaya kuan. Na ako'y ganahan ka to. Kanara pero kung hinuman ka ng labna ba? Labna lang. Magkaray na. Kanang mura siya butsi. Asay sambusa. Pizza siyo. Yung pizza. Kung naig nga Ramadan. Kaya sarag ito na tilaw sa kung hinuman mga pizza. Buk na ako guys. Wala bungkag ba? Ikan pa na ganyang buntag. Yan ako bungkagon. But sa taas. Looy ba yan guys? Sighagbangan. Labad po ako maulo. Sighagbangan akong buk. Pero magkuhan man ko na
magbangan man ko kay harina bay ako hindi masa. Kung natural lang ako kanang wala ko nagamasag harina. Kana dili ko magbangan magluto lang ko mga pagkaon na. Kaya kanang magmasa kay duko-duko man. Lami ang mandainin tamak-tamakan guys na. Kung ano ni ba? Kanang nagpalit man sila sa gawas o mura lang po sa busa. Kung ano man nila kanang naigihapin nga kanang harina kani siya pan o kubos na po itabon. Kani ang gitabon kang gihapin. Kaunon Manila kay naman dito po mga sabaw sa ng mga sauce panganangaya bukaon niya kani kay wala man siya sauce kay giibo or man siya gihabol sa ilang pinalit ng mga butsi. Niya ako yung kaon. Ganahan ang put ko kay minat-inat ba. Mulag ka na kuan sa lumbia inanit. Kabalo mo inanit? Kabalo magsako dira. Sako ka naman. Himog natok ba maghimuglan lang. Naaliya. Inanit. Pohon. Makulit ko. Kung nga palagi kaan. May buwang lagi si Lolo nga lumbia. Dili lang po kaya si Lolo manumbag lumbia. Gulang naman. Ako dili ko kaya matumba. Pero kakaya ko mabre sa lawas na lubukan. Makamis ang tabi sa unsa ka trabaho sa unsa ka kapoy sa mga trabaho diri ba. Nagit kay mamis nga kanang day routine nimo sa Pinas. Napag-usa nimo ka kuan diri mag-update man ko guys antod mahuman ako ang trabaho diri na magkuan na sila magsisya. Update ako niya guys. Sige guys, bye-bye guys. Mag-update ako niya ni magkuan ako sa kape. Maka-ready na ko. Bye-bye. Mga pinatanin nyo lagi. Mura gid ako ikaagda guys, kape kaon. Dili man pud ko hingaon sila mga pagkaon guys. So, pro lang magyapon ko ning gamay. Kay pro niagi ko gamay guys kadtong kuan. Kadtong gamay kay ko guys niagi ko timbang diri ang 33. Mga 3 months siguro. Pagabot na ako diri niya. O ka, balik-balik na ito akong lawas. Hindi mo nang matong. Tapos kabalo pa lang mo guys ako ang sitwasyon dili guys. Problema ba? Tayo ako dili mo ko hilig magsulti-sulti problema na may time niya. Mag-post ko sa Facebook parang kuot, nagid ka akong dughan ba. Pero pag ma-post na po na ako guys, minuto or mga seconds na. Delete na po na ako kay makapahunga naman ko no. Punagi kaysa guys batong pagkuan gid sa COVID nga kanang lugmok gid kay ko bang wala gid ko laing ikalaban kay sa tinuod lang wala ko laing ikalaban ba kung sinagyan ako sa kong kinabuhi Ginoo nagyagi gid ako kalaban ng Ginoo guys mo nang nakaingon ko dili dapat nato damayon ang Ginoo kung sa man kalisod atong sitwasyon nga nagyan kay naragid sa to naragid sa to ang hunahuna nagid sa to kasing-kasing kita ragin mo ay mo sulbad sa itong problema kay nagoy time guys kapila nagod patinod lang ko niagi man gid ko gikog sa napahog Pinas kay kana lagi dili man ko hilig ko og story of problema ba mangkon sa diri anak ko sa Saudi guys for how many times na gud ta nako nabuhaton pero kanang usahay makatulog lang ko nga wala ko kabalo nga nakatulog ko nga magukaw lang sa ko si Lola. Wala. Namuto nga time guys nga pati sakit ba nga. Tanan man siguro o dili tanan kay na ultimo anak nato dili na halos magparamdam. Mao na lang tay kalipay nato ba nagtanaw nato sa messenger nga anta pod man ko online ba. Nilak na po ni nya murag
walay pakialam ba, murag dili nila kita akong hago diri kay isa pa wala pud ko nga nagpakita nga kanang gikapoy ko sa kong trabaho kaya ako pero meticulous kay nagpakita. Abot to sa time guys na nagud ko PC sa taas guys, nagikot ako. Unsay na kaon guys, nakatulog ko di sa akong gitindugan sa akong gihiktan ng PC. Hantod ron ng PC, himo na nakagalayan ta na sa taas. Ya pagka ko na to guys, so pila pagid ka bulan guys. Kaya kanang dili na ako ma-explain akong problema guys ba. Kanang gusto kong ako lang masulbad, pero saan ko man pagsulbad mo. Pero karong arang-arang na lang kamo na ginan ako, isalig na ako sa Ginoo ang tanan. Sa trouble mo gud to namo. Trouble to namo guys sa ako ang sitwasyon ba, sa family problem gud siya. Sa trouble to namo ni palapa. Naglisod ko saan ako pag-recover. No. Maglisod ko nga bahala bulag nami. Ang ako dili may mag-away kay nay mga bata. Naglisod ko saan ako pag-adjust ba. Na saan gid ka na ako no. Saan gid ka na ako napa koy problema nga gitago. Kay wala ba nakabalo sila mama guys no. Na ako sakit sa kasing-kasig eh. Sa akong x-ray sa una sa napawag Davao, limod to limod gid ko nga nakoy buslot sa heart. Ay buslot akong kasing-kasing limod to limod jud ko. Nga kuan lang ka na singot lang ba kay nag-dryer ba ako sa una. Singot lang sa kanang kunya sa pahubakon pod ko. So, wala to sila nakagets pero wala sila kabalo nga mauna. Wait ko kasing-kasing ba na siya buslot pero dili siya as in nga buslot gud nga buslot gud siya nga kaya nabuslot gud guys pero ang kuan lang kay mura siya napilot. Ang nakapilot is mura gatabunan lang siya kanang unod gud sa kong lawas or panit mo nang dili siya buslot pero wait gud siya nimo to. Nabot gud ko sa time guys no nga wala gito nagitot na ko PC dito sa rooftop. Nagitot ko ta PC sa rooftop for how many times guys dili kay kalima lang na ako ibon. Pero dili jud kay kalima ra pod ko gihilabtan ni Lola. Ay akong natuson. Mamatay lang gid ko kalit, matulog lang ko kalit sa akong tindugan. Nood jud. Nagmata na ako mga nahuna, mga anak dili pa man chat sa ako. Nya kung dili di mo lay na yun, kung dili kita ang mo nagparamdam murag gula ba. Niabot ko guys ba nga murag ngit. Niabot ko sa time guys ba nga kanang murag wala na good nakailaman aman ko Ginoo na may Ginoo sa akong utok pero murag niabot ko sa time ba nga gibasol gud na ako siya. Murag nakuan na ako akong una bang man siguro ko nakita si Ginoo. Nagana ko ba? Man siguro ko nakita si Ginoo. Wala, kat ko sa rooftop guys. 2019 siguro. 2019 kat ko. 2020 na. Kat ko sa rooftop guys. 2020 na siya May mangguro magramay. Kat ko sa rooftop guys. Nagsinggit ko sa rooftop. Kung Ginoo pakita. Kung hingnan, magpatay ta. Kung hingnan, nagyagit din ako. Hangit lagi na ako makipatay ko sa Ginoo ba. Guys, igabaan ko guys. Pagka July, kag COVID ko. Ako July, June. Pagka June guys, COVID ko. Ala, lisod kayo. Basta Ginoo na magpanis guys. Nakaanagod ko. Unsan mo na ko pagbawi ka to akong gibuhat no nya mo gud na guys na nga mugawas ko nang pang kwarto kita na ko nang rooftop na makatawag ko guys kanang makaana ko lang di amang gud ko nagtindog Ginoo nanghagit ko sa imo magpatay. So wala jud siya nagabot og pila ka bulan guys wala gilaparo gid ko Ginoo guys igo gid ko sa COVID nya yan mang kagpulong dito nagpo sa taas dan na lang ko nilag pagkaon nga magkuan na sila kanang magsilupin gud nga mura siya coverall ba kana lang gamiton niya namang pagi COVID diri sa Pikas guys bakay kanang katabang nga kanang COVID is ikaw pat naman siguro na once abot ko diri ha nya kadtong una yung katabang dira guys kay tuoy kayo kay imbis na rescue nanta siya
Sa aeroplano ra siya namatay. Kay umot man ta siguro na dira. Kay kada hugas gud nako plato guys no, kay may lang na ako no anay mga tabang kay dukdukon man i-open man na ako ang bintana gamay dira kay itong una Pilipina to siya taga itong namatay sa aeroplano taga Montevista manata basta padulong dito sa Surigao dukdukon man niya kay CR man na diri dapit ba dukdukon niya ko siya ang bintana motong kuano na ko siya nga pag sekreto gawas pag sekreto kuan sa imong kuan dai kung ginan adto group top manginan kay adto ko group top mga pagkaon turan ako sa dito nya pagkakuan kay ang naibalan pud nako guys na nakauli na dayto siya kani po isa na ukaman siya nga nauli na gud tong Pilipina din ha nga nasakit na nga siya nga nasakit kung sa sakit ato na pa siya not good talaga yung employer diya anak pa siya kung ano wala man mo nag-report ako yun ay kalahi mo siya wala man milabot anak pa siya wala sila kampi man dapat sila katong COVID Pilipina po to siya taga marketing man ata to COVID nanto doon na pa siya dira na siya dira na magtinawagay lang ng duha kay siya tagsara man siya hatag sa kasimana ka isa siya hatag pagkaon kaya na itong pagkakulit may man ko diri pagka COVID na ko kaya nakulong lang man ko sa kasimana kaya pwede mo kong gawas-gawas mo sorry kaya kami mantanan ang na-COVID diri ako ano ni tubok na COVID ato nga time 5 Muhammad Sultan no Fahad 5 may unyang ka nang wala gi COVID ng hawa ang hawa sila dito sa makapatuyan kung naog dre sa kusina kung sa among kaunan. Ang driver pud namo sa gawas isa, COVID pud siya. Ang driver namo isa, moy motunol dito sa katong isa ka driver magpapatog magpagkaon tanang ana lang ba tunol. Nakana ko nga dili gid lalim basta Ginoo imong kalawanon guys. Wala ba ako nagsulti kang papa na ngayon na kay makasukan ko. Ay, ambot lang. Kaya na kung grabe experience na ko dira guys. Napat ng pagkuhan ako, pag-abot na ko dira pero sa unang action pa ko gayas kaya isa nila diri ka lalaki. Itong maamunta na mirian. Maamunta na ako ang tumboy. Ano kong iman guys. Magkuhan ko siya. Ay, tabako sila. Tabako. Marami na siyang tabako, guys. Pero ang kalahian lang. Takas siya. Tabako. Nakapag nasa kanya. Saan na po uling, guys. Tasa po uling. Uling. Tama ilag uling. Hindi siya man po siya. Pagod. Nag-umpaw na guys, nag-umpaw. Na siya guys. Ano siya guys, wala akong ipangandam guys. Kani siya, shahi. Kana siya rabbit kape. Muna siya guys. Kana. Yan na. Padirang isa. Kapanggiyogasan. Parang timplahan. Matangan ako na siya guys. Hindi lang sa gulo. Anak ba yun siya? Matangan ko. Kasi pangatlan ako ito guys. Dan ako tambal. Style sa mga mura nilang trabaho ko yung sige yung pa awakan natin buyag open cut punta rin video din ako buwan hidriya
Okay. Sayang akong video. Kung ano, apil sa video. Na-pause. Back na. Buhay pa naman doon. Isa ka timplahan. Kain. Sigarilyo man nilang lang po ano lang lasa. Yeah, tabunan na ko siya ng course, guys. Dali-dali ko guys baka. Anong time mo kung bitan. Basing manage ko siya na ito. Kung sayang akong sugdan ng medyo ito. Ako nga. Na sila pa rin mga pilo ko. Public ba yan ako ang bukang. Ano mo na siya guys. Oh. Ano na siya. Ano na siya. Dira na siya itong-tong. Ano yan. Dira itong-tong nila ang baga. Dira na nila sa yopon. Ano pa na guys. Doon ni kabok sisya guys. Kaya pa sila kabok ng sisya. Kuko na guys eh. Ay, okay na guys. Ang lahos. Host. Nahugasan pala yun. Suksok na ko dito sa bangag guys. Ano lang. Kinagulpul ko. Magana ko nagtingo guys ha. Maso man siya kay naman siya baga. Pero wala ko siya asaran ko wala man siya. Nahuman na siya guys. Muna siya forma guys. So, muna siya forma guys. Muna kung nakaredy na akong kape. Ako na itimbol akong kape. Kauna na ako ni kay. Ako na isulod. Muna uling guys. Itong-tong nila sa ilahang kuan. Itong-tong nila ng sisya. Dara nila itong-tong. Oh, maasa man po siya. Buslot-buslotan pa na siya. Wala pa lang na siya buslot. Okay. Akot na pod ko ron sa gawas. Doon na ako ng kape. Ganina nakambyo. Uy, namali ko. Nakambyo na akong termos. Ang sasyahin na sudlan na ako. Ang sagawan sudlan na ako sasyahin na sagol. Hindi man ako hugas. Hugas na pagpagbalik. Ano siyang gawa? Arabik gawa. Inanara ko ng trabaho guys. Kailangan ko din ano na ako na siya himo. Para kay sound na ako hakot. Wala siya kukuto ng talan guys. Dito na ako na siya kuto guys sa gawas. So kayo man naman ko guys. Magbabay na ko guys. Kaya nanapag kihugason guys. So, manakugas nga na. Nanapag kihugason. Sige guys. Bye-bye. Salamat sa inyong pagtanong bitaw guys. Huwag mo kalimot like, follow, and share. And subscribe to my Tata channel. Bye-bye.